DXDC Radyoman Report. Giimbestigahan na sa City Engineer's Office kung CEO ang pagkahugmak sa 64 million pesos worth Bailey Bridge project sa Sitio Kibakak, Barangay Malamba, Marilog District, Davao City nga nikalas og 5 ka mga kinabuhi. Sa interview sa DXDC kang Engineer Joseph Dominic Felizarta, City Engineer's Office Chief, adunay nakitang lapses sa construction method. Sa construction method kung anong ipahagi itong contract dito na wala pa man siya kompleto ang mga members niya sa ato ang Bailey Bridge. Na-advisean sa mo ang engineer nga ayaw lang sa para sure, kinakatabok naman, ayaw lang sa bagihan ang contract, tingnan sa mga engineers para makasiguro. Then murag siguro kuhan kayo, sure kayo sila nga okay na, ilang ipaadto ang contract. Kaya pag yung mga tao o mga Bailey panel para mag-install dito, lipukat kayo. So man mahuman ang double reinforcement ato. 59% pa po ang completion. Girefer ni Felizarta ang mga makuhang resulta ngadto sa City Legal Office sa mamahimong liability sa contractor sa nasangpit nga proyekto. Sumala nini, kinahanglan nga utrohon gayud gikan sa sinugdanan ang construction sa maong bridge human sa insidente ug mag-request usab og project extension para niini. Lakip sa susihon sa investigasyon kung adunay certification ang mga materyales nga gipanggamit. Ibutyag niini nga automatic nga abagahon gayud sa contractors ang assistance para sa mga biktima sa maong insidente. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Ginita, Tatak, RMN. Derecho Balitang Metro Davao.